Sirach Kapitulo 16. Ang silot sa Dios alang sa mga makasasala. Dili angay tinguhaon ang usa ka dakong banay kun ang mga anak walay hinungdan. Ang mga anak nga walay pagtuo sa Dios dili angay nga ipasigarbo. Bisan unsa kadaghan ang imong mga anak, ayaw pagtan-aw kanila nga mapagarbuhon, gawas kon mahadlokon sila sa Ginoo. Ayaw paglaom pag-ayo sa ilang kaugmaon o pagpaabot nga mabuhi sila sa taas nga panahon. Ang usa ka anak nga magtuman sa kabubuton sa Dios mas maayo kaysa usa ka libo nga dili magtuman. Mas maayo pa nga mamatay ka nga wala gayoy anak kaysa magbaton og mga anak nga walay pagtuo sa Dios. Ang katawhan sa usa ka syudad mahimo nga mudaghan tungod sa kaalam sa usa ka tawo, samtang ang tibuok nga tribo sa mga tawo nga walay pagtahod sa balaod mahanaw. Nakakita ako sa maong mga butang sa makadaghan og ang akong nadungog mas grabe pa kaysa akong nakit-an. Ang kasuko sa Ginoo musilaob batok sa usa ka pundok sa mga makasasala o sa usa ka masupilon nga nasod. Wala niya pasaylua kadtong mga higante sa karaang panahon nga masaligon sa ilang kaugalingong kusog o misukol kaniya. Gidumtan niya ang pagkamasupilon sa katawhan nga nagpuyo kauban ni Lot ug wala niya sila pasaylua. Wala siya maluoy ni adtong nasura nga iyang gilaglag tungod sa mga sala ni ini o ni adtong 600,000 katawo nga masupilon nga mibaktas latas sa kamingawan o nagtigom aron sa pagsukol. Bisan kun may usa lamang katawo nga gahig ulo, milagro unta kadto kun nakalingkawas pa siya sa silot. Ang Ginoo maluluy-on apan mahimo usab siya nga masuko. Mahimo nga maghingapin siya diha sa iyang pagpasaylo o diha sa iyang kasuko. Ang iyang silot ingon kadako sa iyang kaluoy. Hukman niya ang mga tawo sumala sa ilang binuhatan. Walay makasasala nga makaikyas dala ang iyang kinawat. Ang Ginoo muganti sa pailob sa Dios nun nga mga tawo. Ang tanang tawo nga matarong gantihan. Ang tanan makadawat sa angay kaniya. Ayaw gayud pag-ingon, mutago ako layo sa Ginoo. Walay bisan kinsa didto sa itaas nga maghuna-huna kanako. Unsaon man pagkamatngon nila kanako, taliwala sa daghan nga mga tawo. Kay unsa raman ako taliwala sa tibuok kabuhatan. Sa pag-abot sa Ginoo ang tanan mukurog. Ang kalibutan ug ang dakong katubigan ubos niini. Ang kapanganuran ug ang mga langit ibabaw niini. Ang mga bukid mulihok ug ang sukaranan sa kalibutan mukurog inigtan-aw niya niini. Ang Ginoo dili makahuna-huna kanako. Walay magtagad unsa ang akong buhaton. Kung magpakasala ako og sa tago magluib ako sa Ginoo, walay bisan kinsa nga mahibalo niini. Kung magbuhat ako sa matarong, walay makasugilon sa Ginoo mahitungod niini. Human sa tanan, kinsa may buot nga maghulat kaniya. Hinay ra kaayo siya nga mubuhat ngadtong iyang giingon nga iyang buhaton. Kadto lamang gamay kaayog kabuot og gigiyahan sa binuang maoy maghuna-huna og mga butang nga sama niini.
Ang kaalam sa Dios diha sa kabuhatan. Anak, pamati ug matnguni ang akong mga pulong. Makadawat ikaw og kahibalo kung himuon mo kini. Tudluan ko ikaw sa hinanay nga paagi aron ikaw makabaton sa hustong kahibalo. Sa sinugdanan sa dihang gihimo sa Ginoo ang kabuhatan, siya naghatag og luna sa matag usa ka butang. Gipahiluna niya ang tanan diha sa usa ka walay katapusan nga hanay, o gibut-an niya nga magsubay ni anang paagiha sa walay kinutuban. Walay usa ka bahin sa mga kabuhatan nga gutumon, ug walay usa ka bahin nga kapuyon o muhunong sa iyang buhat. Ang mga butang dili maghuot ug dili gayud sila musupak sa iyang pulong. Sa pagbuhat sa Ginoo niining tanan, gitan-aw niya ang kalibutan ug gipuno kini sa mga maayong butang. Gilukop kini niya sa tanang matang sa mga binuhat nga may kamatayon ug mubalik ngadto sa abog.